Contingent number 8 from Barangay Gugon. Ang kultura sa Kugunganon nga nagbase sa munisipyo sa Cordova, Cebu, nagpakita sa espiritu sa kaisog o kakugi. Kini nga kultura nga kabilin nagpakita sa kapasidad sa komunidad sa pag-uswag o pag-asenso bisan sa mga hagit ingon man sa ilang pagpaningkamot o pagpadayon. Sa sentro sa kultura sa Kugunganon, mao ang lalong nga pagrespeto sa tradisyon, lintungan ang etika sa trabaho, o usa ka nakiusang espiritu nga nagduso sa kolektibong progreso. Ang selyo sa Cordova, Cebu, nagpakita kini sa mga kultural nga bili pinaagi sa disenyo niini. Kini nga selyo nagpakita sa mga simbolo sa pagpakigbisog o kakugi, sama sa mga elemento sa agrikultura o pangisda nga nagpasabot sa pangunang panginabuhian sa komunidad o sa ilang dedikasyon sa trabaho. Ang selyo usab naglakip sa mga simbolo sa maayong pangamhanan, sama sa estilizadong representasyon sa mga building sa gobyerno o mga simbolo sa transparency o integridad, nga nagpasabot sa dedikasyon sa munisipyo sa etikal o epektibong pagdumala. Pinaagi sa paghiusa sa mga elemento sa lokal nga kultura o prinsipyo sa maayong pangamhanan, ang selyo nagpasabot sa dedikasyon sa Cordova sa pagpadisungog sa iyang adunahan nga kabilin samtang nagpadayon sa dalan sa kauswagan, pinaagi sa transparent o responsable nga pagdumala. Kini nga panaghiusa, nagpasiguro nga ang munisipyo nagpabilin nga nakabase sa ilang kultural nga mga ugat samtang nagtinguha sa progreso o paglambo. Ang kultura sa Kugunganon nga nagabasi sa munisipyo Cordova, Cebu, nagpakita sa espiritu sa kaisog ug kakugi. Kini nga kultural nga kabilin nagpakita sa kapasidad sa komunidad sa pag-uswag bisan pa sa hagit ingon man sa ilang pagpaningkamot ug pagpadayon. Ang pagpakita sa debosyon sa labawng makagagahom ni Senior Sandroki mo'y simbolo sa pagsalig sa kayuhan. Kami, ang kulturang Kugunganon, nagpasigapong nagpresentar sa senso ng pangalagad sa katawhan alang ng magkabutan. Seal of good local governance. Ladies and gentlemen, contingent number 8, Kulturang Kugunganon of Barangay Kugon. Pa, ma, hapit na magsugod ng klase. Excited na kaayo ko. Pero, nahadlok ko, basig katauan ko og binuangan sa mga laing estudyante. Nak, ayaw pagunahon na ana. Ang importante, makapadayon kasi mong pangandoy nga makahuman og eskwela. Oo nak, naarami permi nagsuporta kanimo. Oo, ma, pa, promise, magtarong ko sa akong pag-eskwela. Salamat sa kanunay pagsuporta sa mga programa sa munisipyo. Among dakong pasalamat, Mayor. Labi na sa among grupo sa mananagat. Mayor, idol duty ka. Mao ba, Victor? Daghang kayong salamat. Ali, kuyugi ako ninyo para sa atong pagpangandam sa pagkabuhot sa Seal of Good Local Governance.
mayor sa lungsod sa Cordova. Atong hatagan o pasidungog ang serbisyo sa gobyerno sulod sa 5 ka tuig. Mayor, nakabot gid ang pag-asenso sa Cordova. Mao gid mayor, ang seal of good local governance nga mao yatong ipaabot. Salamat mayor. Kauban mo kami tanan Cordovanon. Viva Señor San Roque. Asenso pa Binagat Festival. Salamat contingent number A. Kulturang kugunganon o barangay Kugon.